Christmas. Hey guys, I am 𝓰𝓲𝓯𝓽𝓽𝓽𝓻𝓼. Welcome back to Master Home's channel! So yo homies, what's up? Welcome to another vlog. I hope you had a wonderful Christmas celebration. May Pasko yung tanan. Gikan sa Lebanon, nasa sa Korea. So mulupad tag kinakalit, no? So actually the same day ni siya, pero ako lang cut into different vlogs para nasa tayo ma-upload, diba? So namin diri sa Gym, diri sa Pamolo, para diet, diri lapit sa sites. So basta na diri ka kulturo mo, nakaari mo. Wala ipakita nga ko ninyo kung saan pagluto sa mga book Madam Idol o mga master, no? Nga kauban nato diri karon mga riot squad sa BYC. Well, see you guys later. Boss Madam Harley, kaya na magsikag luto sa inyo, ha? Oo, kaya naganahan ko pang. So, kamo dyan ka maluto. So, dili na diri nga napugos kag pagluto. Murag napugusan siya, master, pero okay lang eh. Okay ra. Basta sa mga mahal sa buhay. Nya dihan dapita si Disyang hayahay man kay na may tigluto. Nya ang bulang ni. Yahay siya dia. Uy, nagtabang ako, di ba? Nagtabang og kaon. Nagtabang ako, tuyo. Si Jude may tig luto, may kay tig kaon. Oh, yo. Yahay sa life ni Disyang oy. Paningot gani ko. Paningot og kaon. Ikuha na ako ng tuyo. Basta kay daghan mo kapilian diri, among gito na diri 399 unli mo rin eh. Di ta magluto sa tuwa pero diri makaluto gid ka. Oh, bakit kang bali-bali, di ba? Bali diri. So kuyo gyapon gyapon na Master CJ, sila mao gyapon. Ingon sa imong Korean nga amigo? Ang mukha kang kang Korean. Samgyupsal. Oh. Dapat usakay ng ani. Patag butangan mo kuan. Hurog to din mo siya. Challenge siya din. Sige ko na. Hurog to din. Gani. Ato na yan. May kimchi. Ay, kimchi. So, isa ka for, utaman natin. Ma-feel ni mo alam eh. Kani. Tapos siya. Tapos, matatag kimchi. Nagsan na tayo. Nya hamong. Hamon na ito. Grabe ka. Yan ano, bahala mo. May good. Ikaw na Master Homes. So well ngaon mi diri, so nag-premiere support sa premiere sa ato ang Kian. Support gyud mi diri mo master, ha. Gaya na mo ng magkaon eh. Ako pa may nagkuhan, nag-jinjing dip. Guys, pagkita nito ng bowl na to. The sock is never a gift. Left. Santa calls the head elf Snowflake. He's Santa's right hand. I don't know where I left it. So true. I'm sorry. Where did you last see it? Asked Snowflake. Right here by the snow. Them cold in their stockings, but little Sue was shocked to wake up on Christmas morning to find that Santa had forgiven her to the frivolous lawsuit and left her. Meron dito. Ito galing to kay James, guys. Kaya bias ako. Maganda to. Grabe. H&M yan! Ito, house and land. Or iPhone 12. Ito, it's a power bank, but na siya price pa kay, na siya 3 months warranty. Bakit ang mahal niya, guys?
famous na. Oh, obvious kayo. Ano? Wow! Uy, ako na GCP! Look! 2,000? Duha pa, June! Thank you, Master. Thank you, Master. Uy! 1,000 man! Thank you, Master. So, mga homes, na nalalakot ko ay kalimot magpadala sa akong pinaskuhan. Charot! Well, anyway, ayaw kalimot mag-like, comment, and subscribe. Salamat, walang bimutan. Shows home again. Peace out! I can't